So, mga langga, yes, this is the round 2 sa tubag or yarok sa Secure Binary. So, ready na mo? Hindi na. Kulbaan ko. May Kulbaan tagnurot sila. at Diyos. O, naurot na manggod. Nurot at Diyos kane. So, mga lami na kayo na yung mga lamion. Murag ako. Ala, So, wala na iba to ba topic. So, good na dire. After, padulong nyo ha? So, ikaw. First question. Have you ever cheated on your partner? Yes. One time. One Only one time. Uy, mga dili mo inom. Dili. Ito bagas natin. Kanin kasunod. Ikaw, next question. Yes. Kinsay nakapa-virgin nimo, tubag or yarok? Yarok. Isang baso. Brentford. Sige, mayroon ka. Sige, ayaw na. Kita go. Go man. Sige, go. Sige, go. Sige, inom dikta. Wrong choice. Tulong, titingnan kayo. Wala kita magluwa mo. Tulong ng pates. Ito lang nagyang patis. Lame. Silvers. Suka, tabay. Parisig suka. Lame. Silvers yun to, Teng. Okay. Pero di wasak. Next. Mangga may kulang. Ako na-stress din lang. Have you ever kissed someone with the same gender? Yes! Tubag or yarok? Yes. Tubag? Tubag. Tubag or yarok? Same gender. Sige ko, sila dito amigo ko. Maminot mo to Tubag ko. or yarok? Pagkawa na gina eh. Di na kita amigo ko. Hindi ka mabuka. Tubag. Yes. Bibiling. Hala, bayot ka? May mabubuk eh. Bayot ka? Or bayot yung bayot? Dili. Di siya ba? Namayot rin yun. Survival. Survival mode. Kagipitan. So next. Kinsay nakapa-virgin nimo, tubag or yarok? Yarok. Di siya mutugan kinsa. Sige, go. Nakalimot to sa kanagagan. Eh, dagan na di ay. Dili, nalimot na siyang kanus. Sige. Ako mo nagtang bilang tabon. Ayaw tanggal ayang tapon. Sige, go. Asta. Nakamao. Buta nga, guys. Andritso. Buta nga, guys. Sige, go. Ay, shit. Tabuna pa yun. Ayaw na natabon. Sige, go. Ayaw na. Wala tunga-tunga, ha? Oo, favorite. Sa Ber? Ber na? Hindi, baso biya. Di favorite na niya. Klaro kayo. Miss TDI. Okay, next. Balik nimo. Okay. Have you ever kissed someone nga walay label? Tubag or yarok? Tubag. Panglisle. Shout out sa imong partner. Shout out. Ayarok na lamang. Tubag yan. Bobong. Tubag naman to. May lagi lamang kang baka. Tubag naman May to. yarok Ma'am, yarok. Ingon makakadili ka ba lumutsit ni Leslie? Gusto karon nganon di man nimo itugan. Mugyo. Kamakak naman nga dili Leslie oh. Kita ka ako ga-edit maka-edit ane. Tubag or yarok? Yarok. Good yun. Ako ginigit niya ako ni Kat gid namakak yun ni si Bubong. Nay gustong dili may banang kinagamit ba ayun na kay nasa kilid. Sige, go. Mana eh. Sige na, go. Yarok. Sige, lagi. Mag-partner man kita duhaan ito eh. Suka. Suka. Malason magkaya nagati. Malason. Gito nga ang mga duhaan. Ba, karon na pares. Adobo na ginagawa.
Tinaing. Adobo na akong tinaing. Okay, next question. Okay. Ha? Ano to? Wait lang. Okay, Katungkad mo. asa man itong mga question nga nice? Naka-nice ko. Okay. Bayot na po tuloy. Sakpan ka, guys. Okay. Have you ever dated someone just to make someone else jealous? Ni-date kag someone nga para, murag gigamit nimo siya ba para nakay pasiloson? Tubag. Tubag or yarok? Go. Tubag. Wala pa dyan ko. Mag-inom ra na. Maghinubog. Sinubog na siya. Tinuod na. Magmaoy na dahil siya. Di po kumaay. Ay. Tulog na ko. Hindi ay. Ambak og bamboo bridge. Kumaay ra. Okay, next question. Asa ba itong mga question nila ganina? Cheat mo to sa? Have you ever tried flavored condom? Tubag or yarok? Yarok. Yarok. Ano makainom ko ta? Sige, go. Gani ko ka nasira. Elmer. May gani wala ka nasira Elmer. Ma'am, tayo mag-apela lang ilong. Kahit Sorry, kanang gamay Flex. basog ko, oy, kois. Uy, ano yan? Ano yan kayo? Ay sigda. Kare. Bali, ang bulitan mo na. Gulitan apil ng Gi-memorize. May memory ning bataan. Ah, baro. Gibalumbo. Favorite. Ayun niya. Lang eh. Galaway, manunta ni Bong. Sure ka dapat mo yun. Suka ito. Okay. Inay kahalaman na Rubis yun. Okay, next question. Have you ever been a nude bitch? Ay anod ko no, gianod. Gianod ka sa beach ba? Sumay ka lang gianod ka sa beach. Nude ba? Nude? Like, katong mga nude Kanang nadangos imong naon. sa beach. Di ba mostly na yung banana, no? Nga. Mostly mga laki, di ba? Hilig mo magbuko. Di ka na mahubo ka na nakita nakita na dyan ang mga pan ma'am. Di bisa Tubag na ka, naman. pero kanang Tubag. pag Tubag. Kaya ay Wala siya ka-try. Okay, next question. Bubong. Ko sa? Yes, Bagtume? imo ah. Okay. Saan mo na kayo kuha niya, eh? Okay, have you ever tried flavored condom? Tubag or yarok? Tubag. No. Wala pa. Unsa din yung gamit? Wala. Pulit. Dili. Balon. Wasa kay Balon. Balon. Pure panet. Ay skin wrapper eh gamit. Hindi rapper. Di kay lain mo ka mukha no kanang Dai sabaw. Oh, kanang saging na naipalot. Bisa kay naman sa kuan beto may sabaw. kananay di ay. Ha? Kananay. Ay, isa pa pe. Okay. Ikaw na po. Last question eh ma'am. Gikape na ka. Kinsay mong first kiss? Tubag or yarok? Yarok na lang dagway. Mama di ay. Di na sa ma. Ni Di Except siya man maiyak. sa Sorry mama. oh. So, sige, yarok. Go. Tabang ikaw kay. Kuhan ng kuhan, be. Ulat sa. It's time sa. It's time. Sige, play. Ops! Ay ka. Idibulo ko na. Ginisa lang. Ginisang labas na gari yun. Nilim yun, biro. Lame. Oh. wala na tuyo. Ay, sanay kulang. Next question. Okay na. Have you ever done it with a friend's sister? Nakasulay ka sa amiga sa inyong igsuon. No. No. That thing. Tubag. No. Gito ring giingon nimo na mo di ay. Kato na yung classmate sa igsuon. Wow, wala biya. No, no. Okay.
Wala siya Igsuon sa ka-try. iyong uyab. Hindi mo na, igsuon sa iyong uyab. Yeah. Shout out. Palilistro. Shout out. Magtapad po ni. Shout out ba? Sige. Okay, next. Wala mo niyan. Have you ever peeked into the girls' locker room? Nang lili na ka? Ay ka na, liliboy ni. Tubag or yaro? Tubag. Yes. Wala. Weh. Kaya abre po. Usa pag Wala siya nang lili, nitanaw siya dito. Okay. Kani siya, last question, same question na kung ipangutana nilang upat. So, kani siya, rated SPG sa kung mga kalangga dira nga minor de edad, chill sa mo. Okay, first, ni mo ka una ha. Nakatay nakagluog pante. Bag. Wala. Wala. Sure. Sure. Sure, John. Sure. Sure. Next. Same hotra. Same question. Tubag or yaro? Ay, pangutana dito. Sige. Kato nga question, mo yarok siya ha. Sa tayo pakutani mo panty. Break man kayo. Tubag na lang ko, ibal ang yapon. Hindi po lang natin. Cool ba man ko yate. Gagol na iyang heart. Go! Touch move. Touch mo. Touch mo. Cheers. Kana kay gamay teng delikado niya. Layo pa gani, gapangaslong na. Giparisan yung tuyo kanina. Adobo na ginaw tinayan eh. Yate. Go! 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 Ting. Lo pa. Lalo, luwi pang panty. Biyang si Bato. Ano, okay na ka? Lo pa ting. Namit yan. Go, topic. Karon ay suka sunod ana ron ay. Okay, next. Karnihana. Ako mo ng question. Mas ba mas ba. Wala siya kasabot sa question. Panog ang nagog adobo. Okay, muna yung question. Nakatry na kagluog pante? Nakatry na. Sa una, katong manyakis pa ko. Karon di ay. Manyakis gyapon. Manyakis gyapon. Dito sa una, like elementary or mga bago pa sa high school, kaya anak mo sa among mga age sa mga laki. Okay, last question niya. Kato. Same ra gyapon. Tubag ra ma'am. Tubag. Wala pa ma'am. Wow, Wala pa. Wala pa mo try. Gaplano ba siya? Saguya akong pante. Bitaw wala pa. Wala. Joke lang. Oh, announcement ay panglayay inyong panty sa gawas. Pasulod na. Samot ni siya. Buwang ayaw. Timani ni siya. Delikado. O kani siya. Aboy, mga tagalari na. Alams na. Taguin na. So, mga langga mo to siya ang among tubag or yarok challenge. Tuyog ang SB! So mga luod king mga pumutana para na mo. Maulaw na yung tubag. Nabuking ng uban na mo. Nabuking sila. Nabuking na ni manyakis tinaguan. Dali sir, ayaw, palikod. Pero lami kay itong suka ug tuyo, guys. Promise. Layo ninyo. Yes. So thank you so much for watching. I hope you enjoy because we're just spreading good vibes and love to everyone. So that's it for today's vlog. God bless. Keep safe. Ciao!